Mga higala, kumusta ang maayong gabi? Kanyang tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasiugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Nining taknaa o Dios, kami sa gihapon maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Takus ka sa tanang paghimaya ug pagdaig pagpasalamat. Amo ikaw nga gipasalamatan nga kini nga programa padayon padinhis kahanginan nga nagsabod sa mga binhi sa kamatuoran. Magapanalangin ka niini nga programa o kini nga estasyon. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Hinaot pa nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawato na mo kini tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay. Maayong udto, sir. Kagabi maayo gid noon pagkabutata sa ako ang angkol tungod kay ang siya pod mao man po'y iyang tinuhuan sa tinuhuan nga inagi dapigan ni unar. Aw, nawaswasan gyud hinuon siya, labi na kay di pud niya tarungon pagsabot ang imong giesplikar. Yes, tinuod man na nga wa ka nag-ingon nga niingon siya nga Domingo ili sa Sabado. Ang iya lang gud sakto nga magsigig yod og supak kay pili supak. Hehehe. Si Rinaldo de Aineser, dugay na gyud kong nagsunod sa inyo. Well, dagang salamat brother Rinaldo, no? O niya, dili ta ka kuana na, dili ta maka pugong kay bisan pa og manlulunda pay mosulti kun ang tao dili gyud mo tuo o dili gyud na. Kay bisan sa kapanahunan ni Kristo sa iyang mga pagpangwali, naamagyoy ni supak. Naagyoy ni supak sa mga apostoles, naapoy ni supak. O niya, sa samang pagkaagi, kita nagsulti, nagwali ramadas, gisulti, gwalis ni Kristo sa mga apostoles, ay aba, ato sanang maagian ang mga pagsupak, no? Well, niya patay basahon. Pastor, maayong hapon diha sa inyo. Kami pastor, mga born again me. Ang amo nga pagsimba Domingo. Naaman di ay mabasa nga Domingo ang pagsimba, wala lang gyoy mabasa nga Domingo adlaw nga igpapahulay. Wa gihapon mi pastor sa laktod pagkasulti piki gyud ning amoa og matud pa ni Mrs. mga tubang mi sa among pastor
kay sa Maranatha man min nabilong pastor. Okay, Maranatha, born again, magyapon ni Brother Libino ang Maranatha. Okay, sa born again. Okay, o inyong atubangon ang inyuhang kuan, ang inyong atubangon ang inyuhang pastor, kinini ang okay man na, pero ayaw mo atubang niya nga inyo siyang lantugion. Kay hibaw ang inyuhang pastor nagkinahanglan po na og dugang pagpasabot og impormasyon may tungod pulong sa Dios. Unya bilang pastor maninuod man sana. Unya magistoryahanay lang mo sa mayo nga pag-istoryahanay aron nga pagbuwag sa inyong pag-istorya way kapin og kulang nga mga wa bay mga hinanakit diha sa inyong diha sa inyong pag-istoryahanay. Okay, ni apay atong basahon. Okay, sir, kana bang nagsunod sa inyong program nga UNAR, wa man gyud na siya makabantay nga nagtug-an ra gyud siya og unsa ang ilang nga pundok. Tiaw mo, wa kuno sila'y doktrina bahin anang adlaw igpapahulay. Tinuod mo po ng iyang gisulti, dili mo na bakak. Testing ko numog pa Bible study. Nang mamahayag na sila, unya tambong mo. Unya, kung tagaan ninyo sila higayon sa employanan nga mo Bible study, testingin ninyo, itudlo ba na nila ang adlang ipapahulay? Dili. Testingin nyo, gitudlo ba na nilang napulo kasugo? Dili. Testingin nyo, gitudlo ba na nila ang daytarilo? Dili. Testingin ninyo, gitudlo ba na nila ang gitudlo sa Biblia nga si Kristo Diyos? Dili. So, mahitungod ana, malipay po nga ni Anis UNAR aron nga mamatured ang mga huna-huna sa mga naminaw, labi na sa mga membro nga unsa giday na sila nga daghan ang naa sa Biblia nga wa nila itudlo sa mga tao. Unya di pod ang mga lisod pod ang mga tao maka-discovered kay dili mapod nilang ilang membro pabasahon o tagaag Biblia. Lahi sa uban nga magdubli na gani ang Biblia diha sa panimalay, halos pila ka membro sa panimalay apod ginag mga Biblia, pero sa ila wala. So ako sa akong side, honestly, nalipay ra gyud pod ko nga ingon ni ana. Nalipay ra gyud ko ingon ana. Apan ang akong hangyo lang nga do not criticize for Mr. UNAR. Pasagdi lang kay ang Diyos raman maugyoy magkananaagiya sa ato nga mga kinabuhi. Sa mga nangaging nga simana, nag-ingon ko, Brother UNAR, God has a better plan for you. Kung duna magyoy maayong plano ang Diyos para niya, kini si UNAR, sa kagahi siyang hunahuna o kasing-kasing, mahumok ra na sama sa kanang chipon kay kahumok. Kay nga naman walay imposibles Ginoo. Pero kung magpadayon gid siya pagahi siyang kasing-kasing, dili man pud mahitabo nga pugson siya sa Ginoo, kay mo alagad tag dili, mosunod tag sa dili ang paghukom sa Ginoo madayon man. Mamili ra gid ta sa mo alagad ta, luwas, og sa di ta mo alagad, laglag. Moro man ay atong pilian. Unya ayaw lang mo og criticize kang UNAR kay nagpagwa ra na siya siyang hunahuna. Unya dako man ang tabang niya aron ang mga naminaw makasabot. Tiaw mo, giamin gud niya nga wala na sa ilang doktrina ang adlaw igpapahulay. Unya doktrina ba nas Biblia? Unya nganong wa man na ni sa ila? Naagi na gidoktrina kay kabalo mo kung sa doktrina pagtulunan. Naagi na gitudlo gina sa Biblia, doktrina na ang si Kristo Diyos, pero wa nila na ilha. Lahi alang itudlo. Sa daytari luguban padaghan kaayo ang wa nila itudlo. Kunya karon, malipay ta nga siya na gyud mismo ang nag-abli sa hunahuna sa kadaghanan nga ingon ana di ay sila. Kunya ayaw lang mo criticize. Kanang ay mura mag-usahay manubra rasad ang inyong reaksyon. Kunya kanini nga og mahimuot mo, katawa lang mo, og di sad mo mahimuot, hilom lang mo. Karon nguta minaw ron sila ninong kuan kanang Samuel Nogra ninang Linda, perting paminaw ron niya, mahimuot man na sila basta mahisgutan na si UNAR.
Pero sagdi lang, ang atong programa wa ni gidisenyo para sa kang on-air. Unya nagreklamo mangudto siya nga kadaghan kuno sa iyang gipangkuan diri. Yes, daghan bitaw. Pero dili man pud na pwede nga ang atong atensyon na alas iya nga ang uban dili na hinon kasulod kay siyara. Muna nga naay wa ma-entertain, naapoy na entertain nya na obserbaran naman na nato ang iya di man kamatuoran ang iyang gusto. Kay ang iya lagi pagkapili supak, musupak ra gyud na siya. Kay imo ning tubagon kining bahina. Mulikoy na mo po na, adto na mo sa naglain, igtubag po ni mo atob, adto na sa naglain. Kana bang mura ba sa sinultihan sa akong apuhan nga langaw po aglubot, bisag asa lang katugpa. Amo na nga kamo dihang naminaw, ayaw mo anang tugpa-tugpa. Kinang sabtun gininyo ang kamatuoran. Okay, last text. Sir, manguta pangutana ni. So, alam kay naaman tayo pangutana nga tubagon karon o niya si Brother Libby sa dili pasad siya magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga malili usa ni diha ang atong monitor aron atong mahibaluan og diin gikan ning atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa tanan natong mga listener. Atong tanan nga mga viewers kutob sa naminaw og naglantaw karon sa ato nga live. So ato nga gina-welcome ang tanan mga kahigala nato dinhi sa Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan o asa mo na himutang nining taknaa. Nagatanaw mo karon gina-welcome mo na mo higala. O palihog lang po atong i-share no ang ato nga programa para nga daghan ang makapamati o sa pulong sa Ginoo. Okay, moadto na ta sa pagtagad, pagbasa sa mga mensahe. Niya si Brother Rufino Moreno. Maayong gabi ni Brother Rufino uban sa imong pinalangga. O niya sad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz on air na diri mga brad. So thank you kainyo diha mga sir no atong mabtikon nga station manager, ang atong CEO diha. So salamat kaayo. O niya ato siyang pasalamatan si Pastor Joel Terana. Nya tanan dihang naminaw sa Riverside FM kutob sa naabot sa labyog ni ana nga station. Kamuntanan gina-welcome namo dinhi sa tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanukad dinhi sa Bugo City, Cebu mga higala. Okay, ni apod si Meliod Silasol, salamat pod sa pakiguban. Niya ato pong nakita dinhi si Brother Jedel Peritos. Good evening Brother Libby o Brother John watching live. God bless everyone. So good evening Brother Jedel. Maraming salamat Brother Jedel sa pagpaminaw. God bless you. Okay ni asad si Brother Ronelo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o sa mga kaigsunang tigpaminaw o sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niya po si Erlinda Istaura. Good evening to all. Kaninyong duha diha sir nga nagapadayon gihapon sa pagsangyaw sa mayong balita. O ingon man usab sa mga naminaw og bitan-aw karon ilabi na ni anang sige og supak sa inyong pagmensahe dinhi sa kahanginan. Okay, good evening Sister Erlinda Estaura, sa matag-oblite ni? Yes, matag-oblite na. May gabiin nyo din ha, ma'am. Niya po si Sister Elpidia Coro. Mayong gabiin na po ninyong duha brad. Kami, sige lang jud mig pagpaminaw, paminaw sa radio namo. Sige lang kog paminaw party. Kay on-air ato lang iampo siya. Oh, mas maayo nga iampo kay wa may dautan mahitungod niya na kay lagi wa may imposibles Ginoo kung ang Ginoo mohimo og mga milagro diha kinabuhi sa mahimo na. Okay, salamat po no nila ni Brother Sonny Sumayang, Jake Sumalinog og Sister Nana tuani sa Saudi Arabia. Salamat sa paglabog pag-pray. Niya po si Christy Alayon sa Argawanon. So maayong gabi is tanan taga Argawanon nga nanood karon sa ato nga programa atong gina-welcome no makabatan niya sa pamilya diha, mga larga, mga likigan family.
Okay niya po si Sister Medios Dihito. Mayong gabi mga Brad, Brad John o Brad Libby. Naminaw na po mi karon. Sila si Manang Linda o Samuel. So good evening no, ninyong tanan diha nga naminaw karong gabi una. Oh, lanog ka ining kuan, lanog ka ining radyo po nila ni ng Miding o ni Ninang Linda ni nung Samuel niya si Noy Ilin Nugra nagplano sa to nga magpalit og radyo ambot nakapalit na ba karon mas labing maayo ingon ni ana unya ambot dinis ka bangkalan may panahon ba ka moabot nga naay mo gamit diag trumpa aron hook up sa atong programa para pud ang mga tao diha sa palibot makadungog pud makabati ambot lang ha kay mga kwartahan masading mga taga kabangkalan pud. Ya, kumusta diha ni Dong Ray Punay, kumusta diha na atong district supervisor diha atong humble nga amigo si Sir Tony Aplacador. Sir, maayong gabi nimo diha nga maayong gabi sa tanan nga mga magtutudlo diha dams, no? Especially sa ako nga kuan maestra sa ako nga kinder student si Ma'am kuan kanana ang Mel Grace Iskalikas Nuval. Maayong gabi nimo ma'am. Thank you sa pag-agak sa akong anak ug sa uban diha nga mga kabataan. Okay niya sad si Chel Notario Aragon dito po ni sa Leyte. Niya pod ang si Sider Moralde Canoy Arangas. Mayong gabi ninyo diha. Shout out ko diha sa ako ang pamilya sa Hibitngil Island. Labi na jud sa ako ang papa nga karong orasa nga sure ko nga namina sure okay karon ra jud adra ato ni balikan og tan-aw. Okay, shout out diha sa ako ang pamilya sa Hibitngil Island. Labi na jud sa ako ang papa nga karong orasa nga sure ko nga naminaw jud ron siya kay tigpaminaw jud na ninyo Isidra ning iyahang anak. Okay na anya di pagid siya mensahe naa di ay kos tabok Mandawi ron karon ra jud ko nakahigayon og paminaw pero ako ang paninguhaon nga inarong orasa ko maminaw ninyo. So thank you kayo Sister Sidra. Salamat kayo. Anya adto ta ato ning tanawon makadiyot higala ang pikas nga screen ato ning lantawon ang atong mga pinalangga nga mga kahigalaan makaigsunan nga naglab ug naglike sa ato nga program aritas man naglab ato ning lantawon mga higala. Okay, ato ning tan-awon. Okay, ato nakita dinhi si okay, ato ning i-plaster og tarong niya si Brother Ronilo Itang, Nunahani Monterde Punay, Nurlan Pagal, Abner Dualio, Ronaldo Bragat, Sider Moralde Canoy Arangues, Judian Daras Mercader, Milmar Escalikas, Jojo Cordova, Chel Notario Aragon, Nana Robas Wode, Elpidia Coro, Ria Katamco Alboro, Lowell Nodalo Estrira, William Eddy, Chari de la Cruz Nugas, Jedel Peritos. Okay mo ni nag-send og heart. Aritas man nag-like ni ang Riverside FM Cebu, ang 93.2. Niya po si Natividad de Samparado Tadlas sa Bantayan Island ni. Maayong gabi des Bantayan no. Niya po si Antonio Itorma, Danny LP, Jake Sumalinog. Gani, si Brother Danny, kananaan dilapinya ni diha sa kuan dinha sa Linaw, San Isidro. Brother Danny, thank you sa pag-view.
Unya, kumusta diha nila ni Tatay Justiniano o sa mga kalusor diha o Lester Calling, Brother Dudong lumapag des tanan lang diha sa linaw kibaw ko nga halos-halos gid mo diha tanan naminaw tong programa. Nya salamat gid kaayo sa inyo ha nga bisan ingon ana ang inyong estados kinabuhi pero naa gyud moy mga panglantaw para sa ikaymaya ug ikaymuot sa Ginoo. Salamat sa inyong tanan diha sa Linaw SDA Church. Okay, ato sa nakita dinhi si Brother Jake Sumalinog, Abdel Repolyo, Remedios Dehito, Erlinda Estaura, Rufino Moreno. So muni ato mga nakita mga higala nga nag-love sa ato, nag-love ug nag-like sa ato nga program. Ani ato ning balikan ang pikas. Okay. Ato ning tan-awon dili lang jud makuha ang station nga DYCM diri sa syudad. Di kaabot diha sa syudad no kay Sa kuan ra mo ilog diha sa syudad no. Damo gyud mga dagko sa diha nga mga kuan radio station mura ba og higupon ang kuan pero diha kutob sa Katmundaan kay si Brother Dudo Dupla gani nagakuan nga naay listener nato nga sila gininduol sa simbahan unya ni decide na nga magpabautismo unya kanang naaras Katmundaan kanini ang di makuan diha sa syudad pero kung Facebook ang inyong gamiton bisan pagtibuok kalibutan sudlon pa sa atong programa. Kanang mga igbabaw sa mga kabukiran makuha na sa ato nga program diya sa Katmon, Carmen, mga kabukiran sa Danau, Tabuilan, Tuburan o kanang mga ibabaw sa bukid. Sugod. Kay gani naay na Adventist dito sa Magsaysay, Balanban. Kay kuan man na duol man na sa gaas at bang na ba ito na crush dito ng atong kaning presidente si Presidente Magsaysay. Dito niya na mga kuan dito mga pamilyas mga latayada, mga born again nga na-Adventist murag si Brother Dodo Dupla Putoy ning adto dito nag-Bible study. Karon sila mga members na diha sa Balanban. Balanban ba? Balanban. Wa sa Agsuaw? Sa Katmon man na Barjon, ang Agsuaw Katmon. Katong mga lay minister nga miduol panangita po to simbahan nga gikag alas 6 ngatos alas 10 sila nakakaplag kanan sa Bados buntag. Nakaplagan nila simbahan dito sa Santikan tunga pos kabukiran sa Katmon. Pero karon pasalamat sila nga nanagyon sila yung simbahan, gihimuan sila og gamay nga simbahan. Okay. Live radyod ko makatan-aw. Kay makatan-aw tas live bisan asa patang suukas kalibutan, bisan asa tang nasuras kalibutan. Basta na internet makasulod ning ato nga program at og naa kay ang Facebook International mo gud siya. Okay. Ato ning lantaw higalang ato nga messenger ni apoy mga mensahe dinhi nga uban arilan sa messenger ipaagi mga higala. Niya sila Sister Elizabeth ni si Nidia ni apod si Dwayne Murphy Clavis. May gabi diha pastor. Ni apod ang ni apod si Sister El Silim ang iyang mensahe. Good evening kuya. God bless ninyo. Okay, God bless ninyo Sister El Silim. Nagsugod na pod kagabi ang gihimo nga crusade diha sa Seventh Adventist Church sa Bugo no. Namalan po ni Brother Kern ang di apos bangkasan ato pong gipahinumduman diha mga silingan nga pahimos rin og tambong higala. Usas mga purok dito dool sa covered court sa bangkasan. Brother John Dehito po dito. Kilid no. Brother John Dehito po dito ang magmensahe kada gabi. Kita po di apota sa purok bilong-bilong sa Nailon. So katagay man badisaw to apon sa Maya. Muna nga daghang mga lugar karon nga tungod kay dungan mo guding gitawag simultaneous crusade, daghang mga churches sa Seventh-day Adventist nagahimo og mga krusada mga higala pagwalis mga balita 1 week na siya. So pahimos ninyo nakadungog mo na ay nagwali di adul sinyo pahimos ninyo tambong kay naagid mo mapo mga higala nga mga mensahe. Okay, ni Apostle Jonalyn Lumuntad, maayong gabi Sir Libby.
O Kuya John, diri lang ko nag-chat, wala ko'y load. Okay, waga ni mo'y load. Pwede diri las messenger kay maka-chat raman ka bisag way load, no? Basta sa messenger agi. Diri sa ako alang agi, no? Anya, di apo dato nakita si Sir Paul John Abalye. So good evening, Des Camansolis. Niya po si Federico Marlon Federicos. Salamat po kaayo sa paglab sa itong programa. O niya po si Ma'am Ching Sebeliano. Salamat kayo sa nis mga teacher diha sa Sitio Tambungon. Okay, good evening, Ma'am. Si Ma'am Ching da. Wag ko mo da ipod nga ari sa diya sa San Remigio magsimbahan. May gabi ini mo diha, Ma'am. Nya salamat sa imong pag-view sa ato nga programa. Okay, niya po ang ato pong nakita ang Tokiga Coriba. Si Ma'am kuan siya Libilita Bersero Olingay. So good evening, Ma'am. Salamat sa inyong pagpanood sa ato nga program. Okay, ato ning tanawon si Kapon tani basig na ay bag-ong ning sulod higala nga mensahe kay moadto ta sa pagtubag sa pangutana. Gipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, wa na tay nakita pero karong taon-taon higala na ay mga mensaheng musod ato nang tagaan og pagtagad. So atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, ato ning kung ano ning pangutana. Good evening, sir. By the way, si Bongbong de Aini. Why man nga inyong gipamatud-an nga si Kristo Dios nga usara may Dios. So naduha na ang inyong Dios. Kay salamat Brother Bongbong, no? Why man nga inyong gipamatud-an nga si Kristo Dios nga sa Biblia usar may Dios, so naduha na ang inyong Dios. Okay, salamat kayo Brother Bongbong. Nya hope siguro 99.9% kuha mo ingon kung sayop ko sa akong huna-huna lang o duda, basig kauban ramong unar, no Brother Bongbong. Pero kauban man mo dili, naghapra man ang ako mas maayo sad nga imo sad ning gi-text diri sa atong programa. Pero ang tinuod dili man kay usa, duha, tulo, upat, lima kahigayon na kining higayuna nga gipangutanan ni dinhi sa atong programa bahin sa kahamtangan ni Jesus. Pero lagi mintras duna pay tawo nga gusto nga magpakisayon may tungod nini, bisag kapilanan na namo ipasabot sa kahanginan, amo gihapon ning ipasabot. Okay. Kana bang imong giingon nga way man nga among pamatuod nga si Kristo Dios nga sa Biblia usara man ang Dios, so naduha na ang inyong Dios. Sa kaluoy Ginoo, dugay naman gid ning nag-exist ang atong programa for how many years. Og unya sa mga kalisdanan nga naagian sa gihapon giagak sa Ginoo ning programaha. Pero wa gyud na madungog ninyo nga nagtudlo mi nga duha ang Dios. Sakto ka sa Biblia usar ang Dios. Pero kung amo man nga gipamatuod nga si Kristo Dios, matuod nga Dios, kana kay gipamatuod na sa Biblia. Kay kung inyo gyung huna-hunaon nga nasayop mi sa among pag-ila og pagpamatuod nga si Kristo Dios o matuod nga Dios, sayop sa ning Biblia. Ngano man, igo ramaming nagpasabot sa gipasabot, igo raming nagpamatuod sa gipamatuod dinis Biblia. Nan kung sa inyo hunahuna sayop mi, aw na sayop di ay ning Biblia. Will adto ta sa pagkausa lang ang Dios. Yes, takto na. Unya kami diri wa sad gyud mi ingon nga nagtudlo nga ang Dios duha, usa ra gyud. O niya naghisgot mangga dinhis amahana og sa anak atong basahon ni ang Santiago Kapitulo 2 versikulo 19 nag-ingon, ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka ni ana. So tanawa ra gud usara gyud ang Dios. So kapag ang tao nagtuo nga usara ang Dios,
husto na, dili na sayop. So ayaw na balhina, ayaw na og usba, ayaw na nag-utruha ang imong pagtuo nga ang Dios usara. Tanaw ha? Ya ipadayon ra gud nako ni pagbasa ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab ug nagapangurog sa kalisang. Tanawa na, ang yawa na asay pagtuo, pero ang pagkakaiba kay nagakurog lang sila. Karon adto ta sa unsang hitabo aman nga among gipamatuod sa Biblia, gipamatuod namo nga si Kristo Dios kana kay gipamatuod na sa Biblia. Nganong gitudlo namo nga si Kristo Dios kana kay gitudlo na sa Biblia. Mo gitudlo na sa Biblia. Pero naaroy mga pundok nga magpatuo nga sila'y insakto, sila'y kamatuoran, ngani og dili ka magpasakop nila sa ilang pagtudlo, dili ka man maluwas, pero wa ni ining pagtuuha sa gipatuo o gidoktrina sa Biblia. Karon niya, unsa man ang mahimong pagpasabot mahitungod sa Biblia, sa amahan ug sa anak. Unya, aduna ba ni pagkaharmoniya, gitugutan o giuyunan ba ni sa Biblia? Kung atong basahon, sumala sa gihisgutan ni Kristo, si Kristo mismo gyud. Ang problema magod, dili pa kamutuo kang Kristo, kung unsay iyang pamatuod, di pugyog kamutuo sa amahan ni Kristo. Kung unsay pamatuod sa amahan ni Kristo, mahitungod kang Kristo. Niya dinhi sumala sa gihisgutan sa Juan kapitulo 10 bersikulo 26 ngadto sa 33. Unya ato ning basahon sa 26 muna. Nag-ingon dinhi sa the Word of God. Apan dili kamo mutuo kanako. So sa unang panahon, sa panahon ni Kristo, naa nagyudi ay dili mutuo niya. Unya, dili na ta matingala o dili ta mahibulong nga karon naapoy mga tao o pundok nga dili mutuo niya kay diha na maning daan kaniadto. Mura ba og nahimo na laning saha, kini ni ang punduka kay wa man ni nagtuo kang Kristo ingon siya apan dili ka mo mutuo kanako. Sa unsang katarungan man nga sila dili mutuo kang Kristo tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. Ang rason o hinungdan ngano nga naay tao nga dili mutuo kang Kristo tungod kay dili sila kauban sa karnero ni Kristo. Yes, karnero nga, pero dili lang kauban sa karnero ni Kristo. Kung atong huna-hunaon, kung ating tutuusin, kung sa Tagalog pa, si Kristo mayroong mga tupa, mayroon din namang tupa na hindi kasali o kasama sa tupa ni Kristo. Ano ipadayon akong basa nagingon. Ang akong mga karniro, maminaw kan ako. Nya tanawa og maminaw bago ni sila og si Kristo na hisgutan? Di gyud. Ngano man kay dili na sila kauban. Brother Bongbong, minaw gyud kay imo biya ni pangutana rong gitubag. O ngano man nga kuan nga dili sila maminaw kang Kristo tungod kay dili sila kauban sa mga karniro ni Kristo. Unya gisgutan pa dinhi nga nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Ang mga iya ni Kristo niila kang Kristo ug nakaila pod si Kristo ug nagsunod kang Kristo. So mao na ang realidad sa karniro ni Kristo. 27 atong basahon. Nagingo dinhi. Sa 28. Gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan ug dili gayud sila mawala. Walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gihatag sila kanako sa akong amahan nga gamhanan sa tanan ug wala gayoy makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Brother Bongbong,
naminaw magyud karon kay imo magyud ning pangutana unya gipahibaw ka naman nako daan nga kuan kana na ang unsa ni tubagon imong pangutana ron. Ang matud pa ni Kristo, ang gisulti dinhi ni Kristo nga ingon niya nga walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Unya wa ma-confuse ang imong hunahuna ni ini Brother Bungbong. Nag-ingon si Kristo, walay makaagaw sa iyang mga karniro gikan sa kamot sa amahan. Nganong mo ingon kung wa ba ma-confuse ang imong hunahuna? Inyo magyud ng doktrina nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Nakaron kay naghisgot man si Kristo nga walay makaagaw siyang makarniro gikan sa kamot sa amahan. Ato nang tugutan apan di talang nauyunan ng inyong doktrina nga ang matuod nga Dios way unod ug walay bukog. Ato lang tugutan pero di nato uyunan. Asa man ni ipahaluna ning kamot, brother, kana na ang Bungbong. Kay ikaw magyud ang sinturoron kay imo ning pangutana. Naay kamot ang amahan. Unya kay naa may kamot sa imong hunahuna. Way mata, way baba, way dunggan, way tiil, way baba. Pastilan, brother Bungbong, kung gitagaan lang nimog kahigayunan nga makatinil kag Biblia, makasabot kag yun unta ni anang punduka nga imong gipasakupan, tungod ba lang kay gitudluan mo, kunuhay, gibasa-basa ang Biblia, pero lagi, sa diriho na gani og sabot ang Biblia, pakyas na. So ipadayon nako pagbasa ingo dinhi sa 30. Ako og ang amahan usa lang. Ako og ang amahan usa lang. Kung ikaw, Brother Bungbong, miila og mituo nga ang amahan Dios natural mutuo pud ka kang Kristo nga siya Dios kay unsa lang sila, usa lang sila. Ingno na po nimong duha ang Dios, usa ra gyud na sila. Lahi lang ang ilang persona. Ang ilang pagka-Dios usa ra pero lahi ang ilang persona. Gipamulong na ni Kristo. Mao ni gisulti nga ako ug ang amahan usa lang. Mao ni gihisgutan dinhi. Unya sa 17:11 maghapon atong basahaw dinhi sa Juan unsay gisulti. Take note, Brother Bungbong. Unya kanang paninguha testingi ko diri og text og otro nga nagkinahanglan kag Biblia kay padadaan ti kag Biblia. Sa 17:11 nagingon, karon mo balik na ako diha kanimo ug dili na ako magpuyo niini nga kalibutan. Apan sila magpabilin pa dinhi o balaan nga amahan. Pinaagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako, bantay kini nga mga tawo aron silang tanan mahiusa sama nga ikaw ug ako usa lang. Kaklaro, Brother Bungbong, pero tanawa ang palusot sa inyohang mga pangulo, usa lang sa karniro, usa lang sa plano. Gipunan na pong nasulat sa Biblia, Brother Bungbong. Munang bantayan na. So, klaro ang gipamahayag dinhi. Sa panahon ni Kristo, kay naa na may di mo tuon niya, kadtong di mo tuon niya, unsay nahimong reaksyon, pagsulti ni Ana, kung basa sa 31, nag-ingon din niyo, pagkadungog ni adto sa mga Hudiyo, mipunit sila pag-usab og mga bato, aron batuhon siya. Tanawa lang ka? Pag-ingon niya, ako, ang amahan, usa lang, agipun namunit og bato ang mga Hudiyo aron batuon si Kristo. You know why? Nganong ilang desisyonan batuon si Kristo? Ipadayon nato pagbasa. Nag-ingon dinhi. Kanini ang apan miingon si Jesus kanila, daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita o gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa ba niining akong magipangbuhat ang nahimong hinungdan nga inyo akong batuhon? Muna'y pangutanas Ginoo. Pero tungod ba sa mga maayong buhat ni Kristo batuhon sa mga Hudiyo? Dili unsay rason? Niya gitubag siya sa mga Hudiyo. Dili kami mobato kanimo tungod sa maayong nga buhat,
kundili tungod sa imong pagsulti batok sa Dios. Unsay gisulti sa mga Hudyo? Tungod sa pagsulti kuno ni Kristo batok sa Dios mo hinungdan nga ilang batuon. Nan unsa may akuan kinini ang unsa may kanana ang gisulti ni Hesus. Nagingon dinhi. Tungod sa imong gisulti batok sa Dios kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. O diha na ang punto, Brother Bongbong. Karon kining amahan niya ako ug ang amahan usa lang. Nagpamatuod ba ni mahitungod kang Kristo? Kay usa man lang sila. Gipamatuod ba si Kristo Dios? O yes, kun atong basahon. Ingon si Kristo Juan 5:32-37, ako nahibalo nga adunay lain nga magpamatuod mahitungod kanako ug ang ko nasayod nga iyang pagpamatuod kanako tinuod. Matod pas 37, ug ang amahan nga nagpadala kanako siya mao ang nagpamatuod magpamatuod mahitungod kanako. Aron adto tas pamatuod sa amahan, Brother Bongbong. Kay aron gid matunghayan ka ba? Sa Hebreanon 1:8 ug 10 nagingon, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya. Tanawa, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Miila og gipamatud-an sa amahan nga ang anak Dios maong sila ug ang aman usara. Unya midugang siya pagingon ug midugang siya pagingon ngadto siyang anak. Ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. So Brother Bongbong, malinaw ang pamatuod sa amahan nga ang anak Dios. Busa kun amo maning gipamatuod kana kay mao gipamatuod sa amahan nga imong giila nga Dios, pero ang pagpamatuod sa amahan nga imong giila nga Dios dili ka lang mutuo. So wa pa ka mutuong Kristo, wa pa ka mutuos pamatuod sa amahan, dubli na ang imong pagkawa. Ug ang Contemporary English Bible imong basahon nagingon, but God says, about His Son, you are God. So, Brother Bongbong, ayaw sunda ng uban nga nahimong pilisupo o pilisupak. Naabot na sa imo ang kahayag sa kamaturan, dawata o kinabuhi tuhi, maluwas ka sa pagbalik unya ni Ginoos. Mabuhay ka, Brother Bongbong, basta nang naminaw. So, Brother Libby, maghatag dugang pagpasabot ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, padayon tahigala nga tusunahan diyon sa tupaghan-ay niya, Brother John. Ang iya God, ang iya mao nga kanunay magikuno sila gani dalagileng naminaw, ang iya lagi nga inyo man sir gipamatud-an nga si Kristo Dios. Sa Biblia usara ang Dios. Sunaduha na ang inyong Dios. Okay, daghang salamat kay sa nindot pangutana. O niya atong tanaw niya si Roldan Bartolata nakiguban nato. O niya pod si Ginaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. So tinuod na higala amo na gipamatud-an diri nga si Kristo Dios. Pero ang iya lagi kay og si Kristo Dios maduha na ang Dios. Kay ang iya pod giila nga Dios ang amahan, anya kita nag-ilata nga Dios si Kristo para niya duha na ang Dios. So dili na maoy sinabtan na mo higala. Tinuod ang Dios usara wa gyud supak ana. Wa mi supak ana. Pero ang Dios higala adunay tulo ka persona. Muni pagsabot na mo ana. O dunay tulo ka persona. Unsa man tulo ka person? Munang Father, Son, and the Holy Spirit. Bahis ko tayo kag Father, person mo na, pulong Father. O niya, ang Son, person sana. O niyang Holy Spirit, person po na siya. O niya, kining tulo ka persona, usara ni ka Dios manghigala. Usara sa pagka-Dios. So, naaba na sa Biblia nga, Diyos si Kristo, kay, may problema, ang amahan Dios mo na, klaro mo gayo. Mabasa ba sa Biblia nga kining Kristo nga giila nato nga persona, usa sa persona sa Dios? Dios ba ni siya?
daghan kaayo nga mga verses mga higala sa balaan na kasulatan nga nagsuportar mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo mga kahigalaan. Daghan kayo nagsuporta. O niya, tanaw na nato una din ang Juan Kapitulo 5. Ang amahan mismo nga imong giila nga Dios, mausay among giila nga Dios, ang amahan, unsa may iyang gipahayag ngadto kang Kristo. Si Kristo nagpadayag dinhi nga ang amahan maoy magpamatuod kung kinsa siya mahigala. Kinsa si Kristo. So, buti pasubot nga tuhuan na to kung unsay pagpamatuod sa amahan mahitungod ngadto siyang anak. Sa atong mabasa dis nakasulat mahigala sa Juan 5 onya sa bersikulo 31, nag-ingon si Ginusos nga kung ako mao ang magpamatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong pagpamatuod maisip nga dili tinuod. Amo na ingon niya. Maisip nga dili tinuod. Si Kristo mismo nagsulti ana. Kung siya ba'y musulti, may tungod kung kinsa siya. Ang 32, apan adunay lain nga magpanghimatuod mahitungod kanako. Ug ako nahibalo nga tinuod gayud ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. So gi-confirm niya nga naay lain magpamatuod kung kinsa siya mahigala. Nagipamatuod niya kana ra bang iyang ipamatuod mahitungod kanako tinuod jud na. So kami mituo mi ana. O niya, kinsa man ang magpamatuod kang Kristo higala kung kinsa siya. Ang atong mabasa din sa versikulo 37, ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayud nang himatuod mahitungod kanako. So kinsa di ito ang gisulti ni Kristo nga magpanghimatuod kung kinsa siya? O niya ingon siya ang iya ra bang isulti? Tinuod yun na. Kung unsay pamatuod niya mahitungod kanako. O niya, kinsa ba di ini? Ang ato nabasa din ang mopamatuod kung kinsa si Kristo mahigala ang iyang amahan. So ato nang tanawon karon taud-taud. Kaya mga amahan pamatuod mahitungod kaniya. Kinsa pagi magpamatuod mahitungod kung kinsa si Kristo? Sa bersikulo 39, kamo nagasusi sa makasulatan. Kining Biblia, gasusi sa Biblia. Kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Kinsa di ay sad ang magpamatuod kang Kristo gawas sa iyang amahan? Ang balaang kasulatan higala mo ni gipadayag ni Kristo. Ang amahan magpamatuod kung kinsa siya. Kinsa pa yun? Ang balaang kasulatan. So, dihas Biblia higala, nagpamatuod kung kinsa si Kristo. O niya, unsay ipamatuod sa bahan, unsay ito dos Biblia, ipamatuod sa Biblia, ato ng tuhuan. Nga naman, kay og dili ta motuo sa pagpamatuod sa amahan, di malas ito higala. Kung di ta motuo sa ipamatuod sa balaang kasulatan, di malas gihapon ta. Nga naman, kay sa atong mabasa sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Unsa di ay kapuslanan nganong niay tibuok kasulatan? May kapuslanan kini sa pagtudlo sa kamatuoran higala. So tinuod gid ay ang itudlo o ipamatuod sa balaang kasulatan. May kapuslanan sa pagbadlong, pagsaway o sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Badlongon sad ta ani kung ang atong pagtuo sukwahi sa pamatuod sa amahan, sukwahi sa pamatuod sa kasulatan. Badlongon ta aning pulong sa Ginoo kining Bible. May kapuslanan sa pagsaway. Sawayon sa tahigala, sawayon ang atong sayop nga pagtuo o pag-ila sa nakasulat sa Biblia. Unsa may pamatuod sa amahan ngadto sa iyang anak,
gibasa to ni Brother John kaganiha, ang contemporary English version, sumala sa atong mabasa sa nakasulat sa Hebrehanon, Hebreo chapter 1, onya verse 8, ang atong mabasa rin nga matod pa sa 8, atong basa na, but God says about His Son, you are God. Kinsa maning but God says, ang Father ni mahigalang amahan kay nagisgot og iyang anak, si Kristo anak man sa amahan. Unsa may gisulti sa amahan ngadto siyang anak? Ang gisulti niya, you are God. O niya, naay mga tao karon nagdoktrina nga si Kristo dili Dios. Asa may tuntuhuan? Tanang nagtudlo nga si Kristo dili Dios or ang amahan mismo sa langit, ang Dios amahan, nagsulti nga si Kristo Dios. You are God. So kay biilaman ang Dios nga amahan nga si Kristo Dios mahigala, miila sad mi. Muna na sa Biblia. Ang dimalas og di ta mo ilas, gipailas amahan. Unya kusog kay ta mo tuotas amahan, ang amahan mo gani atong Dios, unya ang pabatuon sa Dios amahan, ang iyang anak Dios man. Wa man magingon amahan, you are not God. May tayong amahan nga, but God says about His Son, you are not God. O, may yun ana. Ang gisulti, you are God. Mao man gisulti ana. So naimusupak ana higala, naimusupak ani pagkusultiha, kana dili na tingog sa balaan nga espiritu. Lain na ang naghunghong ni anang tawhana. Kay ang buhat baya sa yawa ning kalibutan na higala sa panadayag kapitulo 12 o niya versikulo 9, maglilimbong siya sa tibuok nga kalibutan. Tinuod na, maglilimbong, magsusupak siya, libungan ng tao. Pag-ingon sa Ginoo nga, ayan, nagkauna, siya kauna na. Pag-ingon sa Ginoo, tumanan ng balaod, ingon tao, dili tumanon. Pag-ingon sa balang kasulatan, si Kristo Diyos, ingon po, dili Diyos na. Delikado na, kayo. So, ato nga buhaton higala, aron sigurado ta nga hayag ang kaluwasan sa adlaw sa pagbalik ni Hesus. Unsay gitudlo Dios Biblia, ato nang tumanon mga higala, ato nang tuhuan, kay kun di ta motuo ani na delikado kay na mabasa ko na onya sa Mateo 24, sa Lucas 24:25, nag-ingon si Hesus, o taong buang-buang kinsang makasing-kasing hinayon nga mutuo sa gisulti sa mga propeta. Hinay ganitag mutuo nganlan kus Ginoo buang-buang mo nang atong tuhuan, kay wa may musugot nato nga lagbuang-buang, ato nang tuhuan higala aron mahimutang butan at tubangan si Ginoo. So wa naman tay mga higala o niya si Dwight Loor, Brad, na ako'y pangutana, dili ko INC, ako pangutana. Okay, may wa naman atong tayo higala. So sa di pahingpit tapuson, screenshot lang usa la kadali Brother Levi ni Brother John. Sa di pa tapuson atong programa ni ang ato nga team song mga higala. Mga higala, mag-ampo kita. Dalampanan ug makagagahom namo nga Dios naa ka sa tronos kita sa mga langit. Salamat sa kalampusan sa imong pulong, ang mga nagapaminaw imong panalanginan kabiga sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa imong pag-ampo, pagadawaton mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maduluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.